Okay mga guys, karon mga guys, karong adlaw mga guys, ako na jud paibaw niyo ron mga guys na karong mga pila ka tuig mga guys, hunong una kog vlog kay tungod kay subo kay palandungon ako paibaw ninyo nga. Wala ko'y mga upload pila ka semana o pila ka adlaw tungod kay busy ko pakikay sa mga papilis. So karon kay mao naman ang complete ako paibaw niyo mga guys nga kanang hunong sa ko vlog kay mularga ko sa Saudi America. So karong adlaw may complete. So pasensya na kay mo nga kalit-kalit na ko nang ipaibaw tungod kay di ko gusto nga kanang mapaibaw niyo dayon kay wa ko siguro kung makalarga ba gid ko o makadayon ba gid ang complete. So karon nga adlaw mga guys. So dayon na gid ang complete nya. Mao na niya akong ticket. Nako diri sa kanaang Mactan Airport karon. Dira para makaibaw jud mo. Nako diri sa Mactan Airport karon. So para makaibaw mo mga guys, boarding ko alas 6. Boarding ko alas 6 akong boarding. So para makaibaw mo mga guys, adto kog Saudi America mga guys. Pasensya na kayo mo sa Tres Buakak tingali. Ako magipanagin hindi sa grupo nga di sa ko mo shooting mo absent ako sa mo ang content nga katong challenge. Kaya di ko kagwantas kabugo ni Ernesto sa muka og nitutong tugsok. So kuan ko mularga ko Saudi America, mohunong sa kog vlog mohunong sa kog vlog mga guys. Kupti magang kupti kay ako ipakita nila nga to nga kanang paso di ko diri. Ayan. Ano? Kuan tawag gani. Nanak ko sa gawas, nag-lockdown na ta ko padulog sa kuan, mohunong sa kog vlog mga guys, pila ka tuig kay larga ko sa Amerika. Hindi ko kagwantas kabubong hindi sa mukha mga guys. Muna ni mga guys, akong ticket mga guys. Guys, play na. Salita. Sono. Hindi ko maumusa kay ning hagdan-dagan. Akong time oras mga guys, mga alas 6 akong boarding. So alas 5 pagkape mga guys. Alas Saudi America pa mga guys. Mga guys, ato na sila. Akong anak naman good may mula niya. Akong anak naman mula niya. Larang dito ka. Yay, ang pila. Larang mo.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you. Bye, Pride. Bye.